Hey, what happened? Kita kung pangijulan eh. Ya ako tumutura eh, kami manag pariharas traktor. Pa! Apa? Pa! Pa, naunsa man ka pa? Bula be. Agay! Saan dokol na? Oh! Naunsa man ka nakalas ka dito man ganina? Kita sa kungkon eh. Sige ito sa kungkon. Nakalas ka dito ganina. Kanang Ha? motor ni Garichet may imong gigamit? Nakaras na ko. Oh! Uy, Akbar si Spiderman! Uy! Uy! Saan ka? Anak-anak kita ako nabatay nagasgatan niya. Naputay sa una ning nagasgatan. Ingon mo gas! Ingon mo gas! Daghan mo gas-gas ng mga away gas! Kinsa mo? Kinsa mo? Patay ko na kaila. Ako day no dum no. A few moments later. Tumar na ako eh. Be! Asa mo kuya? Nanay dungag? Pato, rabas ka. Stila ko ng Ako batabas. na itong kape. Bantay ko pa dinungag diri ha. Na. Wa pa lagi. Stila na na ah. Batabas. Puntay nagdungag yung taon eh. Ani? Batabas sige kagduwag basket. Si ko ani ka. Wa pay panood to niya. Richard! Betul, segera dua basket. Richard! Betul, binuwag basket ay. Ano pa magdungag na to? Sayo boy. Dungag na, uy! Dali ba? Yo nagbasket ba? Batawa ka na los kung kahimpang. Oh, ano ko na? Varsity makasauna. Varsity bitaw. Oh, Varsity. Aw to anak. May tagani ano. Ate lang ka. Bantay ka. Sa inyo ndo ako asa? Kahampog mo na ng tuwana! Naon sa di mo ka shot ha. Varsity na siya. Di mo ka score ho ni pa isa ka be. Oh, isa ka be. Naro na. Sober oh. Oh. Ana na nagkataon ka pa. Bugil ka nga! Bugil lang! Pinabulo na eh! Yato sundo ko nilang lawa yang Sige be. Partida ha. Parihao na tong lawas na to. Parihao sundo ko na ko imong lawat pa para patas. Pretruhan sa ni. Oh sige. Pretruhan. Okay. Horim sabi horim. Sige dali. Oh, pretro gay ka dapat imong kamot linya do na dire. Straight ang tira ba? Oh sige ko no. Straight nilakwan mo hiwi man lagi. Bang! Shot! Shot! Shot. Oh, Pabula. Lay. Play. Asa! Taluhan sa! Are ka ilog dire at ako ilog ito! Sige. Sige. 1, 2, 3! Sige! Hoy! Hoy! Ikasan bulahan di ma-shot. So yung what's up mga pare kay, gusto ba ka makakwarta bisag narakas balay? So sayo na kayo mga pare kay, i-download lang ning Masaya game mga pare kay. Para maka-download mo, i-click lang ng link na sa comment section. Then after mag-download, register lang mga pare kay. Butan lang yung number diha, gama og password. Then i-click lang send na mag-text nga verification code sa inyo, mano ibutan diha. Then referral code man ibutan mga pare kay. After na login dayon, na sila free coins diha. So kung first time nimo mag-top up, na sila free 15 and 55. So before magaruha guys, adto lang mo sa wallet no, top up lang mo diha 130,000 ang top up nila. Kung di ka mga barkay, click lang na how to cash in. So dire daghan kay sila duha mga barkay. Ang nakanindot dire kaning color game og Dragon Tiger. So kaning color game, tayara ka sa color nga kaning Dragon vs Tiger, Dragon or Tiger ka mataya. So dahil ra kay no. And kung manamog dagko na mo kuan mga barkay daog, syempre adto din mo withdraw mga barkay para di mabawi no. So butan ninyo GCash diha. Then
matik sulod na dahin to. So yun, sa pang guwat mga parikoy, download mo mga parikoy. Ato sa bola be, nya magkuha ka. Pa, nung sa mga Ay, pa. susud ba? Play. Pa, nung sa mga pa. Ay, di. Ay, yo, itser ba? Itser ba? Play. Pa, nung sa mga pa. Pa!